Wah, ish. Naputol akong kanina. Kapuyan ako ni Becca. Nak! Tinsin! Day! Ha? Ano sa man? May kiniar ka rin, Day. Na, mauna rin namili sa imuhang ato ang 3,000 gahapon ng koleksyon sa mga namisita ni mo. 333 na lang. Nanguleksyon ka? Oh, kanang mamisita ni mo tanan. Naay mamisita ni mo ha. Ang gahapon atong koleksyon 3,000. Nya karon na milin 33 na lang. Sa tanang mamisita rin na to, ato ginakoleksyonan ha. Mauna ting pangwarta ron kay kapoy kisig pamuak lubi. Ha? Inaana na lang yun. Nya, atong koleksyon 3,000. Mauna ni milin kay pet ko sa akong bugas. Ha, nya Sa kasako, duha lagi na. usak sa akong bugas. Nya usa ka kilog isda. Oh, naay mauna ni namilin. Oh, 33. Karon, na gini mamisita nimo day. I-discarte ba yo ha? Ay sugta dayon. Kutob sa ilahang kanang ihatag ato dawaton. Unya, naay limit, naay entrance fee. What? May entrance fee. Oh, Ano sa man na? 20 minutos sa istorya ninyo. Pila? Usa ka gatos ka pisos. Ha? Oh. 20 minutos? Oh. O 30 minutes, 500. O usa ka libo. Usa ka oras nga tabi ninyo. Ha ha. Nag-20 ra? 1 minute. Reply na. Reply na. Reply na. Bigay. Abay, ilang ba nila sunahan? Nausunahan? Dato guru ato nakita. Oh. Papa, bayano, tanawa ko, tanawa. Tutag na ako nagbiyan ako bay. Tingnan. Sultihag. Sunton ka dayon anak. Agay din ako. Oh, bagay ginani mo no. Wato mo. Ani isay po kagamay. Oh, na-reply no? Ali na diri. Oo, naa gid ay. Sige sige ba sige paabot na ato. Sige sige haram ko dato unahan ko. Oh, sige. Moni ba lang yan? Moni. Oh, Moni. Kailan cincin. Pabutan ko dahil sa dosa. Oh, ikalay una sa dito. Oh, siyempre, ako may bisita. Sige balik sa paabot ko diya. Sige, sige. Ayo. Ayo. Ay! Ay, bumisita? Oh, uy! Wala dia, exit dia dari entrance diri. Bumisita ka? Ah, imong anak si Cincin? Oh. Bisita ko mahan. ang anak. Ako mahan, gwapo. Bisita ko sa mga anak. Mamisita isa. Nakaibaw na bag ako si patakaran ako sa kong anak. Wala. May papa. Wala ka buhay dai, hindi jinsin dai. Dai chen. Diri. Ang akong patakaran kung mamisita ka, naay entrance. What? Ha? Kung usa ka oras 1,000 o 30 minutes 500 o 20 minutes 100 1 minute 20 pesos. Kanagya ko 1 minute. Usa ka oras ang limit, usa ka oras. Wa na ko'y pamliti ni uli. 20 ra gyud kol. 1 minute ra kol. Kung 20 ko, saya pa pulo-pulo pa kaunya de 20 ra mo kwarta sa bugod sa ukog nimo. Kini makakwarta pa ni ko ako ni prindah nya. Di ko kakontak si mo anak. Ini ra gyud. 1 minute. 1 minute. Sorry kay kol. Sa sunod mo pabisita pandako-dako na ha. Sige, Chin. Dai, Chin. Saan ka? Chin. Uy, Tinoy. Karon pa ka? Sunod ra hikap kamot nanay bayad. Sige na dayon kay nay oras, sige na basta sunod ba na Pila ako pa? takaran. Pila pa? 20 ra ihatag. 1 minute ra di. Okay. Ari. Ayaw dili pwede tapat. Anara, maura na, 1 meter distance. Oh, ready, get set. Oh, go. Istorya na dayon. Kay nay oras. Pandemic. Basta minana na siya pandemic. Sunod na lang. Taga ko dai ko taga dito dai ko Chin. Taga dito ka? Oh, taga diri Tito sa Limbo. Iko. Madisturbo. Ay. Oh, wanat. 15 seconds na lang dali. Hindi ko kastorya kayo eh. Disturbo kayo. Daga pa ka? Oo. Isilitaw pa ko. Oh! Manang oras. Mana? Pa? Dali ako Pagi na tabi ka na kung akin dako sunod mo na. Sige na. Oras na para mulakaw ka 20 ra gihatag ato tigaan mo taas na oras. Kasunod dako na to na. Rad. Uy, Rad. Dali ara guni mo. Uy ayo eh. Wa makabot 1 minute. Lagi uy ayo. Stricto sa mga day eh. Na may interest. Nagyan agad ako 20. Nakatabi ko mig 1 minute pero maot yung magpaso-pasos to nga. Atay na day entrance fee di ay.
Abati, uy. Kuapar bagi yung anak naso. Kita juga personal stick sa ito na pero kapahadi yun eh. Nya wadi ka katarong istorya dito de ginamang amahan nga sa gabal kay si mong plano. Laila. Sa may bato Nabitin ko. muadto na unta ko. Isa ko. Usa ni mo sa ko? Brad. Di ba suot ang amigo? Oh. Pakapi ko eh. Aw, kato ko ani mo sa una kabaw mo ko. Baka Sitong ka na. Suko sa ko lang amahan. Mingaw-mingaw giro nga dawa da. Why iklaro income niyo, may klaro bisita na. Wala lain yan na. Wala chat niyo. Pa, mabalik ko no siya pa. Katong ganina, bakit hindi rin? Kato si Tinoy. Oh, Oh, kito kurtado mo sila wala dito sa kandam. magdala na ko no siya agdako-dako. Ang dako ka na. O sige sige. Lakaw na nga to. Pagsundan na to yung buhok mo. Ang saya na. Ako kay ready, dapat ready na ko. Ayaw, lakaw na nga to. Ang saya na yung buhok. Ay, saan ka nga? Dako na kung nagidagod. Dako rin. Hindi nga na dako. Ano ginagawa na? Timan nun mo ko galing. Bida siya na ka. Bisa linis ko gwapa. Pre bala pre. Araw ka kung puwas bahay ko. Kini lang ha. Kapan. Oh, naalagi tinibalik lagi ka. Oh, yung Dako-dako papa. na, imong gidala. Ako gid ang tugda ko akong imong papa. May noon. Ang sugot at siya nga. Bisa pag usakad daw ta magstorya. Brad, ka buhi sa sako, Brad. Brad. Eh, papa niyo. Dako na yung daha. Dako na yung sako.